Lugar kung asa tukuron ang bagong eskwelahan sa Mandawi City. Inspeksyon sa dakong opisyal sa DepEd. Pinaagi ni ma-decongest kuno ang kasamtangang eskwelahan nga nag-shifting tungod sa kadaghang estudyante. Ang detalye sa live report ni Nico Sereno. Nick. Yes, Lan, pipila lang sa kasimana sa di pa magsugod ang klase sa bag-o nga school year alang sa itong mga pampublikong eskwelahan mo ang di malikayan nga ma-highlight na sab kining problema sa kakulangan o shortage sa mga classrooms. Gipangunayan ni DepEd Undersecretary in charge for School Infrastructure and Facilities, Epi Mako Densing, ang inspeksyon sa bakanting luna sa Barangay Paknaan. Kauban niya si Mandawi City Congresswoman Lollipop Uwano Dizon ug ubang local officials. Lakip sa mitambong ang tag-iya nga mao'y midonar sa 2,000 square meter nga yuta aron tukuran og bag-ong Paknaan High School. Gilabi ang konstruksyon sa mga school building kay puno na kaayo ang eskwelahan sa Paknaan sa parehong elementarya ug high school. Barangay Paknaan, which is one of the biggest barangay, mga 2,000 plus ang elementary and 3,000 ang kanilang 2,000 plus ang high school. Kunya morning and afternoon ang elementary, ang high school 3 shifts na ni. Plano sa DepEd unang mupabarog ug upat ka andana nga may 20 ka classroom nga building. Apan human niini, gilaraw pa ang pagpuno og mas taas nga building, madugangan pa ang mga classrooms. If we talk about the Tri-Cities in Cebu, especially Mandawi, the problem in the Tri-Cities is the absence of buildable space. In highly urbanized and densely populated local governments is to put up medium to high-rise building which is 5 to 12 stories. So depending on the soil test. Matud sa DepEd sa tibok nasod, dunay shortage sa 153,000 ka mga classrooms nga gikinahanglan. Kini ang anam-anam nga gi-address sa gobyerno. Lakip na ang Sugbo, labi na sa mga dagkong syudad ang nakasinati ning maong kakuwangan. Way beyond our standard to 1:40 to 45. And of course, the ideal is only one shift. So without even looking at the numbers in terms of shortage, the fact that there is that kind of situation, may shortage talaga. So we'll really have to bring in new buildings. Lan kun mahan ay na tanan nga mga dokumento o mga requirements hayan mapunduhan kining maong proyekto sa budget sa sunod tuig ug masugdan sab ang konstruksyon sunod tuig. Lan. Kaya salamat Nico Sereno.